O mga higala, ani ana sab kami aron sa paghubad sa bulan sa Pebrero. Unya migi, unsa man puy hupad aning Pebrero 1 migi? Okay, kung ikaw nataw sa Pebrero 1, ang imong mga ginikanan mag-agad diha kanimo. Og ingon man sad, paningkamot kay imong maigsuon og ginikanan magsalig diha gyud nimo, kay sa ilang paminaw taas silag paglantaw nimo nga moasenso ka sa imong kinabuhi. Ug usapod ikaw kinahanglan jud po kang nay mag-abiba nimo, kay kuan ra ka kanang emosyonal ka nga pagkatao ba. Unya paningkamot nga makahuman ka sa imong pagtuon, kay kung makahuman ka sa imong pagtuon dako kag chance nga makatrabaho kag dagkong kompanya. Unya ikaw usahay maghuna-huna ka nga unsa ba ka ning akong gibuhat, sakto ba? Naapod usahay kay kahadlok bisag kuan ka kanang lig-on ka nga pagkatao ba. Mao nay hubad sa imong Enero 1, Pebrero 1. Mga Casey. Pebrero 1 nga natawo, ayaw kalimot sa pagtan-aw ani nga video. Niya i-like ang video, i-share ang video, and subscribe this video. Salamat!